sa uban nga love is priceless. Apan pwede na bisan tag 50,000 pesos ang presyo sa usa ka bouquet of red roses sa tawo nga gipahinungdan. Sayra nato ang kasika sa baligyaanan ug buwak ning adlaw sa kasing-kasing sa report ni Alan Domingo. So sa katindahan ug buwak sa Daplin sa kalsada sa Neville Hills, Barangay Lahog, Cebu City, mapalit ang nagkadayang matang sa buwak apan halos tanan nagka-bouquet arrangement na. Nga sosyal usab kaayo tan-ahon. Price gyud hinuon nga haom usab sa panahon alang sa mga mahal sa kinabuhi. Kung pricey ang hisgutan, ani ay makapasigas mata nga presyo sa usa ka bouquet of roses. Karong tuiga kini ang kinamahalan nga presyo sa ilahang bouquet of flowers nini nga Valentine's Day, 50,000. 50 mga kapuso. Pero alang sa uman nga nahigugma, wa ra ni kay matud pa ang gugma priceless. Adunay 100 red roses ang gibutang nini nga nibagay usab sa itom nga putos. Pinatuyo matod pa kini og pahimo sa nag-order kinsa maoy nagbuot kun unsa nga buwak ang ibutang og sa design nini. Kani sir, kay 50k ni sir. 50? 50,000? 50,000 sir. Muni kinamahalan ninyo ron? Actually sir, dili sir. Napa may mas mahal sir. Pila man to? Mga nasa 100 sir. Unsa pa yung mga buwak nga gikuanan ni? Sir, gypsum. Mga sa gypsum, mga daghan sa filler sir. So pagbuot ni sa ga-order, Magbuot sa nag-order sir. Hinoon, kung mahal ra ang 50,000 pesos, na ay tag 15,000 pesos nga heart-shaped design bouquet of imported roses nga gibutang pa sa chiller. Katong nag-budget, makapalit ra hinoon og tag 1,000 pesos nga bouquet. Adunay fresh flowers ug aduna usay plastic. Kung wa kaabot og 1K ang kwarta, na ay tag usa ka stock sa sunflower nga tag 300 pesos. Sa Pikasbahin, giulagway sa kapulisan sa Dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo nga malinawon ra ang Valentine's Day apan dunay pahimangno nga magmatngon sa mga love scammer. The Cebu Police Provincial Office reminds the public to celebrate responsibly and prioritize safety. While this occasion is a time for love and togetherness, we encourage everyone to remain vigilant. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.